Moabot sa 300 ka mga bata gikan sa nagkalain-laing barangay ang nakapahimo sa libreng tuli nga gitanyag sa Talisay City Health Office. Gihimugatan sa Talisay City Health ang kamahinungdanon niini ilabi na sa proper hygiene. Ang report ni Femari Dumabo. Kining 6 anyos nga batang lalaki isog nga nagpatuli nga gipahigayon sa compound sa simbahan sa Mohon, Talisay City ganihang buntag. Ang bata na mismo maoy mihangyo sa iyang mga ginikanan nga magpatuli. Okay ra. Oh. Oh. Siya ginihangyo na ma'am na. Bismaya gay siya katong pagniagi dito sa katong sa barangay Tabunok kay na-cancel man kay nagprop. Kikapoy naman tong mga doktor. Moto discourage yan ko. Moto adto na lang ta diri sa Mohon. Inay mahadlok naghinam-hinam pa ang 7 anyos nga si Jared. Ikaw may volunteer nga magpatuli na? Nga naman. Kaya ulit taon ako. Parang taon na ka. Pila ba may edad? 7. Karon wala nay manungog kang yan sa iyang tunghaan. Human nga nagpatuli na ang 12 anyos nga labing taas nga edad sa mga bata nga nagpatuli ganihang buntag sa Mohon. Hindi voluntaryo na ka? Ngay kayo magpatuli or imong mama mo ini agnini mo? Ako ra. Nganong naka-decide naman ka karon? Alam ko. Mauwa na. Mauwa na ko. Mauwaw ka? Sa man kayo mga sumog? Gipasabot ni Dr. Lino Alanzado, Talisay City Health Officer, nga ang pagpatuli usa sa paagi aron mapabiling limpyo ang usa ka lalaki nga nagpuyo sa tropical countries. Tungod niini tuyoon sa City Health Office ang pagpaygayon og tuli operation sa mga adlaw nga way klase ang mga bata. Awag sa City Health Officer o sa Talisay City Mayor sa mga bata nga mas maayong magpatuli aron makalikay sa posibleng sakit nga motakboy. Some US and European countries dili naman kayo sila concerned na no. Pwede naman gud sila makapanghugas pero naramang ka nang sa uncircumcised good nga mga laki so na mo produce og smegma. So probably naala siya ka ng smell nga dili kayo kuan ba favorable. Some studies would show nga uncircumcised related sa penile cancer pero kamay ra nga cases. Among gidawat ba kay tungod sa kadaghan kay gusto magpatuli 100 per area. So I urge you to look at the schedule. Ay mo kadlok normal ra nas bata. Niagi tatanan niya na. Obani Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.